Maayong adlaw kids, si Teacher Mamie kini. Ga-welcome kanimo sa ato ang Gen Z Online. Ubanan nato ang ato ang episode karon with Teacher Pressy sa Bible lesson. Sayro nato kung unsay nahitabo sa 1 Samuel chapter 28 verses 1 to 19 o chapter 29 verses 1 to 30. Ug ubanan usab nato si Teacher June sa memory verse. Unsay gisulti sa pulong sa Ginoo karon nga atong pag-memorize ug i-apply nato kini matag adlaw. Sugdan nato kini sa pag-ampo. Magapiyong kita aron maka-focus kita sa pag-ampo, pakipag-istorya sa Ginoo. Mao kini ang pamaagi aron masulti nato kung unsa ato ang mga pagpasalamat, unsa ato ang gibati, unsa ang ato ang mga gipangkahadlukan. Masulti nato kaniya og manghayo kita og tabang aron tanan nga gipangkahadlukan, tanan nga mga kabalaka mawala og ato kining ma-overcome pinaagi sa tabang sa Ginoo. Piyong nato atong mata og i-fold ang kamot. Ginoong Diyos, salamat karon nga adlaw. Salamat sa imong pulong nga pagadalon sa teachers. Tabangi kami nga masabtan namo ang imong pulong ug ma-apply namo kini sa among kinabuhi. Tabangi kami ug ikaw ang among ginasaligan sa tanan nga panahon ug bisan pa man sa among kinabuhi matag adlaw. Salamat sa imong pag-uban ka namo karon nga episode labi na gyud sa matag adlaw namo ang kinabuhi. In Jesus name, Amen. Philippians 4:6. Philippians 4:6. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Let your requests be made known to God. Philippians 4:6. Philippians 4:6. Philippians 4:6. Philippians 4:6. Hello kids! It's memory verse time! Kids, when you think of the word God, ano ang ginahuna-huna nimo? Ano ang ginaisip nimo? Yes, pwede, no? God is creator. God is powerful. God is loving. God is good. Okay? Karon, if you think of the word fear or kahadlok, unsa ang imong ginaisip? Siguro ginaisip nimo, ginahuna-huna nimo ang kusog kaayo nga bagyo, ang kusog kaayo na kilat, or kusog kaayo nga dalugdog, or ikaw lang isa sa balay, no, or mahadlok ka nga awayon sa mga tao. Okay? Tama? Yes, no? Daghan kaayo mga butang nga pwede kang mahadlok. No? Pero ang question, unsa gid ang mas dako? Ang Ginoo or ang mga butang nga imong gikahadlukan? Of course, si God, right? Ang atong memory verse karon nagahisgot sa atong gamhanan nga Dios nga mao ang atong source of strength, power, love nga dili gid ta angayan mahadlok. Ug ang atong memory verse makita dinhi sa Bible, ang pulong sa Ginoo, ug dinhi niya gisulat ang gusto niyang imong mabal-an, no, ug akong mahibaluan. Okay? Ug ang atong memory verse na makita dinhi sa New Testament sa 2 Timothy chapter 1 verse 7. Ako siyang pagabasahon na sunda lang ko ninyo. 2 Timothy chapter 1 verse 7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. Para mas klaro, basahon nato sabay-sabay, no? Atong basahon ang pulong sa Ginoo. Sige, sabay-sabay ta. Okay? 2 Timothy 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. Ang memory verse nato nagahisgot na
ang Ginoo, siling niya diha, no? God does not give us a spirit of fear or the attitude of fear. Like, dili gusto sa Ginoo no na kita mahadlok no na mag-obey sa iyaha or awayon ta sa atong mga friends kay dili ka magpakopya or dili ka magsabay sa ilan na magbuli sa ubang mga bata, no? Dili ta angayan mahadlok or dili ta angayan mahadlok no kung ingnan ka sa imong teacher mag-recite og verse or mag-participate sa klase kay kana tama man nga himuon. Okay? So ang verse na to nagingon sab no na God gave you power or strength, no, our ability na himuon ang tama, no, to do what is right and to do and obey the Lord. Ug siya rin no nagaingon de sa atong verse na siya ang naghatag sa imo kanako og gugma no to exercise care sa bawat isa sa atong friends, sa atong family or sa uban nga nagkinahanglan. Og self-control, no, self-control kanang naatay pagpugong no sa paghimo sa dili maayo or butang nga dili makapalipay sa Ginoo. So, bata, kung ikaw nagatuo nagasalig sa Ginoo, dili ka angayan mahadlok maghimo og maayo. Kay unsa gani ang gihatag sa Ginoo sa imo? Of course, He gave you power or strength, ability to do what is right. And of course, no, binigyan tayo or gihatagan ta sa Ginoo og gugma no para mag-care og self-control nga iwasan ang dili maayo. Or kung ikaw bata nga puno ka og kahadlok sa imong kasing-kasing, no, na nahadlok ka maghimo og magsunod sa Ginoo. Karon pwede nimo tuuhan og dawaton si Hesukristo nga imong mahimong personal Lord and Savior. Kay siya lang ang manluluwas og siya lang ang makahatag kanimo og strength and power na ma-overcome ang kahadlok. Ayan. So, atong i-memorize ang memory verse nato. Okay? So, asa gani ang memory verse nato? Sa 2 Timothy 1:7. Asa gani atong memory verse? Sa 2 Timothy 1:7. So ato nang i-memorize, no? So karon basahon nato sabay-sabay. Sige. 2 Timothy 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. So karon para mas ma-memorize pa nato, atong tanggalon ang mga words no na akong tanggalon para mas ma-help pa ikaw ma-memorize ang atong memory verse karon. Sige, atong tanggalon yung fear, word of fear. Okay? Sige, so tanggalon nato. Okay, so 2 Timothy 1:7 all together. 2 Timothy 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. Okay, tanggalon na sad nato ang word na power. Okay, power and love. Sige, try. 2 Timothy 1:7. For God has not given us the spirit of fear, but of power and love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. Okay, tanggalon pa gyud nato ang word na sound mind. Ayan, sige. So ready? Recite 2 Timothy 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. Siguro ma-memorize na ninyo mga bata. Sige daw, atong recite together. Ready? Go! 2 Timothy 1:7. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. 2 Timothy 1:7. Okay, thank you for memorizing God's Word mga kids. See you next week. Bye-bye!
Bata, naaba ikaw ginakahadlukan? Unsa mga butangan na hadlok ikaw? Tingali, nakahimo ka og sala, ug nagapanago ka, tungod na hadlok ka, nga mamahibaluan, nga imong nga sala imong gibuhat. Sama usab sa ato ang istorya karon nga adlaw, na ay usa ka hari ug mga kasundaluhan nahadlok sila, dili sila kabalo kung unsa ang ilang buhaton. Sa kaadlaw ni Ana, si David, niingon siya, nakalingkawas na din ako sa kamot sa hari nga si Saul. Muadto ako sa duta sa mga Palestino. Nakalimot siya, bata, nga ang Ginoo adto nagayoy plano kaniya, nga siya mahimo hari sa Israel. Nakalimot siya nga ang Ginoo nagauban kanunay kaniya, ug nagapalangga kaniya. Ug tungod ni anak bata, si David, naghimo siya og kaugalingon niyang plano. Gitipon ni David ang 600 ka mga kasundaluhan ug auban ang ilang pamilya. Naglakaw sila sa duta sa mga Palestino ug dito sila nagkadto sa hometown ni Gulayat. Ug abi yung mga abi bata nga si King Akis amo ang nag-atubang kanila, ug siya niingon sa kay King Akis nga siya mudampig kanila batok sa kang haring Saul. Ug tungod ni anak bata, sa dihang nadunggan ni Akis, nito siya sa gisulti ni David. Pero nagpakaroon lang si David bata, nadampig siya sa mga Palestino. Ug tungod ni anak, sa adlaw nga to, gihatagan siya og gipatagaan sila og syudad nga kung asa dito tipuno ni David ang iyang mga katawhan sa lugar sa Siklag. Ug dito mga bata na gipamatud-an jud ni David ang iyang pagka-loyalty sa usa ka hari. Ug tungod ni ana ang si King Akis mga bata, nakita jud niya ang gibuhat ni David. Tungod kay si David nakipag-away sa mga gagmay na mga kaaway mga bata, ug nabantugan siya nga maayo gid siya sa pakig-away. Ug tungod kay si David maisog kaayo siya mga bata, ug tungod ni ana si David nahimo gyud siya nga gisaligan ni King Akis. Ug si King Akis niingon kaniya, David, ikaw ug ang imong mga kasundaluhan muuban uyog sa mga Palestino ug atakihon nila ang mga katawhan sa Israel. Pagkadungog ni David mga bata, murag makugno ang iyang kasing-kasing ug nahadlok siya. Nakuyawan siya. Tungod kay iyang kontrahon ang iyang mga lahi. Ug niingon si David, gipaibabaw ni David ang iyang kahadlok. Instead nga mag-ampo siya sa Ginoo ug musulti siya nga sa tabang sa Ginoo, nahadlok siya bata. Ikaw bata, naaba sa imong kinabuhi karon nga na kay ginakahadlukan, tingali ang modules or ang long quiz nga dugay na ninapaabot nga mag face to face ka mo. Kung amo na ang imong kahadlok, tuhuy nga ang Ginoo kauban layud nimo. Tabangan ka sa Ginoo ug dili jud siya motalikod kanimo. Tungod kay ang Ginoo imong kakampi ug tabangan kaniya. Ug amo na nga sa kinabuhi ni David, gipaibabaw niya ang iyang kahadlok tungod sa iyahang sarili nga desisyon nga modampig siya sa Palestino batok sa mga katawhan sa Israel. Ug tungod ni anak bata, si David sa iyang kahadlok, iya lang jud nga iya jud ipakita kay King Akis ang iyahang matinud-anon nga makig-uban sa mga Palestino. Ug diha na mga bata, ang mga Palestino
ready na sila muatake sa mga katawan sa Israel. O niadto nga panahon na mga bata, si King Saul nahadlok siya. Dili siya kabalo kung unsa ang iyang buhaton. Nauna siya nga ang mga katawhan ang mga sundaluhan sa mga Palestino, ready sila ug handa sila sa pakig-away ug sulungon na ang palasyo, sulungon na ang atakihon na ang mga katawhan sa Israel. Ug kinahanglan niya bata ang tabang gikan sa Dios. Ug nagampo siya sa Ginoo ug wala gayud siya gitubag sa Ginoo bata tungod kay si Haring Saul wala siya nagtuman sa Ginoo. Wala niya gisunod ang Ginoo. Ug bisan pa ang mga propeta wala gayoy tabang. Walay mga sign na ang Ginoo mo tabang gayon. Ug nadulaan na si King Saul sa iyang gibuhat mga bata. Dili ka sa kabalo kung unsa ang iyang buhaton tungod sa iyang sala. Kabalo ka kung unsa ang sala bata? Ang naa makapahimulag sa Dios ug dili kayo ang Ginoo makadungog sa imong pagtawag kaniya tungod sa sala. Sala nga imong hunahuna, gisulti o gibuhat na dili kayo malipay ang Dios o ang sala nakapasiparar sa imo gikan sa Dios. Pero ang Ginoo bata mahigugmaon palangga kaniya ug tungod ni ana paagi sa iyang bugtong anak nga si Jesus lang amo ang dalan, ang kamatuoran, ang gisulti sa pulong niya, ang kamatuoran ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Ginoo lang gayud, gikan gayud sa Ginoo bata. O tungod ni ana gipakita sa Ginoo ang iyang dako nga gugma alang kanimo kanato. Ug tungod sa gibuhat ug desisyon ni King Saul mabata wala siya nagtuman sa Ginoo ug ang kahadlok naa kaniya. Ug dili na sa kabalo kung unsa iyang buhaton, gipatawag niya ang iyang duha ka sulugoon ug pangitaon niya ang mga espiritista nga nakipag-istorya sa mga patay tungod kay iyang nahinumduman ang iyang old friend nga amo si Samuel. Si Samuel lang nga tabang kaniya. Ug tungod ni ana ang duha niya kasulugoon. Nakita nila kung asa ang espiritista nga nagpuyo ug dito ni adto sila. Ug si King Saul bata nang sulti siya sa usa ka babae. Na ikaw kabalo ka nga magtawag sa mga patay, makig-istorya sa patay, ug siya nitubag. Nasayod, wala ka ba nasayod? Nga si King Saul, gipalayas niya ang mga salamangkero, gipalayas niya ang mga espiritista sa lugar. O karon imo akong nangayok ag tabang gikan kanako, dili ko gusto mamatay. Ug niingon si Saul kaniya, tabangi ko. Ug dili og sultihan ko ikaw. Di walay mahitabo kanimo. Ug tungod ni anak bata, iya gayon gituman ang gisulti sa babae. Kinsa mapatay ang imong ginapangita? Amo si Samuel. Ug gani mga bata, gipatawag nagtawag na siya ang espiritista, nagtitawag niya ang kalag ni Samuel o gitugot sa Ginoo nga si Samuel magpakita kaniya. O niingon ang espiritista na niingon si King Saul kaniya, kinsa imong nakita? Nakita ko ang usa ka tigulang nga nagpupo. O gitawag niya, niingon si Samuel kaniya, nganong nagipukaw mo man ako? Tungod ka adun ako'y dako nga problema
nisulti si Samuel kaniya. Tungod kay wala nimo gituman nagdisobey ka sa Ginoo ug ang Ginoo nagpalayo kanimo. Tungod sa imuhang gibuhat ugma mamatay ka uban ang imong anak. Ug sa diyang pagsulti ni Samuel kaniyang bata, nahugno siya. Ug sa diyang nahugno siya, nagtula bigla ang talag ni Samuel. Ug nakuyungan pag-ayon si King Saul mga bata. Wala siya kabalo kung sa iyang dapat nga himuon. Si David ug ang iyang mga kasundaluhan nagapreparar na sila, pero maagi sila sa inspection under sa leadership sa mga kasundaluhan sa mga Palestino. Ug sa diha mga bata, nakita nila si David ug wala sila ipagsalit kaniya. Dili kami mutuo kaniya ug ayaw siya iuban kanamo. Kami lang ang mulakaw muatake sa mga Israel, sa mga taga-Israel. Ug niadtong mga panahon ng mga bata, wala gayud mahimo si King Achis ug si David balik sila dito sa lugar sa Siklag. Ug tulo ka adlaw mga bata, kapoy kaayo sila dito sa ilang mga pagbiyahe. Ug sa dihang doon na sila sa syudad nga to, nakasimot sila og mga aso og mga sunog nga mga kahoy. Ug ang og daghan gayud mga tao ang nangamatay ni atong panahon ng bata. Tungod kay ang mga bihag, ang mga katawhan nakuha na jud sa mga Amalekites. Tungod ni atong mga bata, si David ginasultihan siya sa mga tao. Tungod kanimo, nawala na ang among mga pamilya. Tungod kanimo, ang ibang gibihag na. Ug tungod ni atong mga bata, si David nag-uul pag-ayo tungod sa amo tunga panghitabo. Nahadlok siya. Kung ikaw, bata, nga naay Jesus sa imuhang kasing-kasing, ayaw kahadlok, tuhugi og saligi ang Ginoo, kay siya gayud ang mutabang kanimo. Sa mga panahon sa kalisod, sa panahon sa mga problema, tabangan gayud ikaw sa Ginoo. Ug tungod ni ato bata, si David nagtuo siya sa Ginoo ug ang Ginoo naghatag kaniya og signal nga sila mupadayon ug atakihon nila ang mga kaaway nga taga Amalekites. Ug tungod ni anak mga bata, si David aduna siya dako nga paglaom, dako nga pagtuo nga ang kaaway ilagayod ilagayod mapirdi. Ug tungod ni anak mga bata, si David ug ang iyang mga katawhan, ihagayod nag-ready sila sa pag-atake batok sa mga taga-Amalekites. Ug niadtong panahon mga bata ang mga taga-Amalekites nag-celebrate sila sa kadaugan ug nag-inom sila ug nagkaon. Ug tungod niadtong panahon ang Ginoo nag-signal kay David nga sulungon sila ug sa dihang gisulong nila mga bata ug daghang mga nangamatay ug nagpildi ang ilang mga kalaban. Nakuha nila ang mga gimpang bihag ug nakuha nila mga bata ug malipayon sila nga nag-celebrate tungod kay ang Ginoo nagauban kanila. Ug ang tanan nga mga pamilya nalipay sila nga makabalik sa siyudad sa Siklag upod sa kadaugan nga naangkon nila ni David. Bata, ang Ginoo ato ang kauban. Wala tay dapat nga kahadlukan tungod kay ang saad sa Ginoo
madinaugon kita batok sa mga kaaway. Ang kaaway mao ang mga problema sa mga panahon karon ug atong saligan ang saad gayud sa Ginoo. Dili gayud siya mopakyas. Ug kung na ang imong pagtuo pagsalig bata, kinahanglan nimo si Jesus sa imuhang kinabuhi. Kung wala pa nimo siya nadawat, tuguy siya nga paagi sa iyang kamatayon sa krus ang imong sala napasayunan. Bata, salamat sa kahigayunan nga karon nga adlaw imong maangkon ang kadaugan kauban kay Jesus. Hello kids! Teacher Maymie is back. Unsay nahitap usa to ang Bible lesson. Nagpakaaron ingon si David nga kampi na siya sa Philistines ug niabot gyud ang panahon nga nag-order ang king sa Philistines nga mutabang si David aron kalabanan ang Israelites nga iyahang kalahi. Ug niabot ang panahon pod nga giatake ang iyahang mga pamilya, kapamilyahan sa iyahang mga sundalo. Nahadlok siya, nag-worry siya, daghan ang mga kabalaka. Pero good thing bata tungod kay nibalik siya sa Ginoo. Nagdamop siya sa Ginoo ug gitagaan siya og kaisog bata mo nang kung ikaw man nakabuhat og dili maayo pangayo gyud og pasaylo sa Ginoo bata. Aron ikaw pagatabangan sa Ginoo. Pero dili ikaw matabangan sa Ginoo kung wala pa nimo nadawat si Jesus nga imong personal Lord and Savior. Sama sa giingon sa ato ang memory verse na dito ni Teacher June. Dili ikaw makapangayo og kaisog, dili ikaw makapangayo og gahom, dili ikaw matabangan sa Ginoo tungod kay wala pa ikay relasyon kaniya. So imong pagabuhaton, dawaton si Jesus nga imong Lord and Savior. Ug kung madawat na nimo, congratulations, anak ka na sa Ginoo. So until next time bata, share our episode for today and God bless you.